Sinsin, unsa man ang inyong kontra sin sa nga. Mao ra magyapon ni May ko nga. Nay mga babae sin sa naapon, nay mga lalaki sin naa. Kay si Brian puti kay maana, kay si Brian kay magkuan sa putang ina mo, sige. Akala mo ba talo mo ako? Sige. Hi guys, maayong hapon. Maguli na si Iba og si Langlang, si Brian og si Doy na ay baka dani. Saki Brian. Saki ro Brian. Lang, saki lang. Lang, silang lang ato'y pasakay. Nindot mangguna siya praktisan na o pagsakay kay para pagdako da na masakyan. Paingon mi ato sa ilahan ni Iba. Akong tanawon dito ang akong paliton nga baktin. Nya ingon man lagi si Iba nang hambog manggid siya nga patsada kuno kayo ang baktin. Sa akong mata, amo sa imong mata. Kay tambok kuno kaayo guys. So may bawaan na to karon kung tambok badjud. Nya ihang gibaligya sa ako discounted na. Di ba? Ako na lang magkamo. Char. Nya diri mi sa sapa nag-agi. Kay akong gitigway pod sad ang baka dadto. Nya mo lagi ang baka. Niwang ang baka day. Kay unsaon man lagi nga sa isa ka adlaw siguro kay isa ra tigwayon. Ha? Uy, mahal man ni Doy da. Oh, malay. Ha? Pilang bandol dani Doy? Parehara sa kuan plywood 300. Ang 300 ang bandol? bandol man ni. Di ba ang isa kay nga na ba? Isa kay nga na nga rolyo. Oh. Ay, rolyo man yun. Oh. Mahal eh. Na. Ada ko pag-pliyo. Unsa man ni 6 inches? Ay 6 inches ra ni siya. 6 feet ra ni 5 feet. Kay mubo ra man da. So kung mag-ingani lugar, pero dali ra man tayaon Doy. Oh, pero din ni dugay-dugay ni tayo wa may dagat. Ha? Do may dagat. Dagat pero di sa baybay din. Dugay lugar tayaon dinhi. Okay. Taya naman gani o. Kana man. Nagilamuhon nagamuhon din. Ha? Nagilamuhon. Ini labat to. 738. 7 ilaha jing gipamuhunan. Oh. Tayo sir Dre. Nya. Pagpangas dana ilahan na dai ni nung luloy bangot. Yung dosa dito nga way agyanan na man din. Asa. Isa na yung wala agyanan. Bata diya, shortcut ko sa midire kay. Dani pwede man mag-agi dani shortcut. Nya ang diha sa sulod sa tangkal na ay mga baka diha binuhi, baka, kanding, Baboy. baboy pod katong dito. Wala sa agyanan. Baboy. Taga Bulisong man Doy. Wa ka kaila Doy? Dito. Ambot wala ko kaila man. Ay basi kuan lang ko to. Kaila man gani ni Sherwin. Sa bata. Oh, kanding, baka, manok. Asa? Ay tapon na nila. Ipatong? Mga turong galing. Dili na gyud galing. Bihian. Baon do siya natin. Kung magara gutom mo ka. Asa? Langka? Kuan man kanang payut. Diya na mi diri sa nay motor nako. Nya ilang motor ni Iba og ni lang diri ra pod gibilin. Mao to nga nakig shortcut ko didto, gitigway nako ang baka. Kay di ara man ang motor nila. Gawa siguro kung ang motor nila to adito ila ni Madam Joy. Nya kay naa man lagi nag-video ki, nagpa-sound dito, ako naka-vlog dito. Pagikan. Ha? Ko ba nga maglikay manggali ka nga master na ka magkuan na. Kami pa ka nga di ka balo maglikay. Kana ba inguna pa nga busi-uber di ba ka kabalo. Kamaster na dili buso uber. Manggali ka busi-uber kay mas tayo na busi-uber kay kuan. Okay man. Pangit ang buso uber kay di man nimo natural nga kuan gud pinaspasa pa. Unya, grabe ka paspas magsunod sa video. Diyan namin sa ilahan ni Iba tapos naanay mga changes kay dato naman sila. Wala ko masintay tanaw kay tay. So karon ato nang iyang kwarto. Unya ngaron naman ni bangag. Kay para daw dili aw ay mag-close tanan na ingon ko pa nga. Wala may bintana. Di adili na namin ang pabintana kay on sa libo pud dana gamay. So kanina lang. Ato natin mo kwarto kay. Ngayon magud si Iba nga nindot na kuno kaayo ang iyahang mansyon. So, thank you so much. O, ano naman ginagawa ninyo dito? Nakapira na kayo sa atak-atak ninyo? Ha? Nagkapira na kayo sa atak-atak ninyo? Oo, piso. Ay, nako. Ang dami-dami ninyong, ano talaga, pera.
Tapos dito, pasok tayo. Kasi, ang mga kabataan karon puro na atak-atak. Hindi una man diri ka rin gani. Asa? Dili man ang gasalibot tanan kana. Ah, Depende. hala, uy, dato na jud ka, ma'am. Thank you so much, Ate Gisilo. Yes, Madam Giselo. Hello, Madam Giselo. Thank you so much for supporting us. Hala, buwan Wala, siya. hindi ko ang gani siya. Apik ginakukuan tina. Siminto man ni siya din. Siminto sa imong mata. Mura na ni siya kuan. Dali rin siya kalugti. Gamay ra gid siya ako ano. Oh, kailangan imo din yung bantayan. Oh, kay ngano. Mugari isirin din ako ina. Maskin kuan. Tulak idot-duot. Na ay kahoy nga maka ana, bali na ni siya. Kinahanglan imong kuanan onya di ay Ginoo ko kinsa man niya. Di man ni si. Ikaw di ay niya, ikaw di ay niya ba? Nang ginambupo duri ka gamay kag naong. Tanawa na guna ikaw ba na? Kinato ka mangit niya kana bang. Kana ang tanawa? Di apa dani. Agoy, so na so na Iti. Unsa man ito mo? Nagitian, bang tingali na. Unsa iti nga kuan man ni aduha kan sa tibungkol o kuan man niyo? Sige. Tibungkol din. Tanawa na unsa na imong kuan sa log. Ayun ni Dani ang silig ibutang sa kwarto. Di ka sa gawas. Kay kwarto kaya ni Rinrin Dani. Mo ni ang kwarto ni Rinrin. Puhon og dili ko magkatulog. Dani ko sa iyang kwarto ni Rinrin. Hoy, dapat ang kang Rinrin nga kwarto imong butangan sa kuan. Ana ang karton kay bugnaw bi ang siminto. Dubli man siya gani, idubli. Maskin pa og dubli iba. Kay protection sa nang karton nga dili ko Ano sa karton likod. niya na amot giunsa na iyang karton dito sa pikas lagi. Nama to katong package bitaw nga karton te kay baga kayo. Naagkalata ra lagi amot ugaan sa Dili man naman nata kay di man agkabasa-basa Dani. Naagkana na siya maligo bitaw. Yan ang tumban-tumban. So, proceed ta sa iyahang kwarto jud ni Madam. Kay nanay mga changes. Ngit lagi kay amot suga o man naka. Ha? Ngit siya din kay ganung na bulat. Hala, oy. Kana man gid ang importante kasi salid. Dato na jud si Madam Iba. Thank you so much sa blessing. Hala na, nagliki gyapon siya da. O gani ingon siya susulti man siya na sa kay wala nasipyat gyapon gid. Ingko sa Kisi nagtao di ay. katong nag-ani man ang lilin panday niya. Kung agaw ra gyapon na ko. Ah, katong kuan. Sa CR bitaw niya. Oo. Ah, siya mo napanday Dani. Wasay kuanda kanang barinahan or unsa diha da diretso dukduk gid da. Dili man kay kailangan man ni kahoy na wa man may kahoy na mutong nagdagagala ko kay space diha ikan balos pa dito na lag amay Kay na. oh ayo sa tigil Na magkuan gid siya. Di, ay aga siguro nga wala pa ni kahoy diha ana gani wala na kahoy diha di kay sulay. nama po ana wala liki kasapit ani ko ana kay Isulay na gani ato pag gamay na pa ko ng diferensya ani sige tanaw di ato ri kuan di. wala gid kahoy diha Duot sa nato gamay og maliki na bako pa naa pag naglisigan yana sa gamay ba og magkuan ba ni siya. wala gyud kay sa ngagaw ay pag kuan ana gaw ha kay kuan kay wa ginanda ka mo Di ato ra sa kuan. Anao ra nato ba kung wala gyud kuno na kahoy dati om amaka na datan ti lagi di. Sus kinu ko mapuak na diya ka kasama na magsisilkya. Nya diri pod. Hala oy. Patsada na kayo yang. Pero ang yang tindahan, wala to yang tindahan Dani. Sirado na. Bangkat na sana. Oh, nya kani. Kusuk-kusuk kuyo ko pag para sa kanang nakakuyok uguan pon. Anaon na maguna siya ho? Anaon ana ra man naa. Mao uy po nga mao ra gina iya. Gawa siguro og anaon ako. Ikaw na kitong tao nga gamay ra do bikil ana. Kamera bikil may maugi kusog na pagkuan nga wala man. Man din yung internet gibutang di ay. Kana ang tura. Ay router aw unsa to? Nada na sa kilid. Oh nakatuwa. Uy, basig masalisihan. wala naman. Wala dana, ikaw Wala na na. dana. Dili man ang Masalisihan dili na. man agi ang salisiti wala dia. Dana ba tulo sa kuan? Tulo sa kuan Oh, na ang gibantayan abukado. na, Ha? Bantayan na mo. Kaya ako Bantayan, sa ginaaki, basig mabasa na, Kay gapon ba nag-arrange na dili ako sa rinaan pang arrange na ako dili. Kaya may lain pa man. Nya di ay lang kutsyon Dani. Di ba? Dato na si Madam Iba. Unya iyang bag Dani ginuok ko mahalon. Di ba? Doon niya kayo bag o tanawa. Tanawa di mo bakti na. Sige na, ato nang tanaw ng baktinta. Kay nang hinambog man siya nga gwapa kuno kayang mga baktin. Nya ibaligya mo diya tag 4,500 Ginoo ko unsaan pagkahalin na nga mahal na masad kayo. 4,500 nga. Pagluwas ana 3,000 na dayon, agapo ang sa 4,500. Nya nag-iman ka nga 4,500. Say pagkahalin na nga mahal kayo. Hindi na mahalin. Nya ang iyang bawol. Unsa man imong bawol Dani imo na ning gikuan?
Imong gisiaran wala. Ihira. Ihira? Manganso ka nimo kwarto. Ay, nako, palaging nag-atak-atak. Kim? Atak-atak na naman sila. So, ito siguro mga $200 na. Uy, asa man magiging natin ang bracelet tayo balik. Nag-order Sa ba ka ng kanya. bracelet akin kitchen? Hala, Itong bracelet. ano nag-order? Ano yun? Ako? Nag-order? Wala. Pahiwa na si ate, tulong ka buok. Di, nanghingi ako ng tatlong malaki para sa dito ko. Hikaw? Oo, hikaw. Ingon ko, baligyan sa ate, tulong ka buok. 25 maka isa. Hindi na lang imo negosyo. Negosyante talaga ito na wala sa ano. Di, yung malaki na kuan, yun ko nga, pahingi ako ng tatlong malaki para gawin ko ng hikaw. Hindi ako nag-order sa kanya. Lab! Dili tagi oh. Hindi mo may kanal diha kay ang kagahapon. Kanal sa Kani ila lang gapay ingon magud sa ano nagbanaw gahapon ang mga tawag sa buha. nagbanaw ang Kana ay tubig pa ingon man dinhi o banaw man gahapon naghimo ko kanal sa bulasa ka ba. nya. Naghimo kanal ta ingon na kayon. Kanal na diha sa kilid mo naghimo. Ako na gini okay mo makita ingon man tanan. Naghimo ko di ka pagdinay. Nya asa man sad kuan lusot. Hoy, ang inyong tubig wala ninyo patya. Kaya nga ano nag-agasa oh, tanawa. Oh, tanawa yung tubig. I'm sure wala na napatay ba? Ang tubig. Pat. Kisa may kaligo, tabi apo. Ha? Di ba pa dani ko madya. Sige ko kang giaw basag kay dani. Hadlok man kay imong kuan eh. Imo kusina ba hadlok kaayo? Kay murag naay nagpuyo nga. Murag naay nagpuyo nga diingon nato. Ako lang palinaan di kay uro mo si Kimkim. Ha? Ako na palinaan. Giurong sa kim. Sige na uro na tawat eh. Isus gagmay man uroy kaayo. Tanawa dito te. Wala ka man puna nagbulan ha pamapisa na pero nindot ilalawas ka lang kasi una bitaw te isa ka bulan. Nang hinambog ka uroy nga patsada og kuan pero gagmay man di kaayo mura mag-ilaga kada ko ah. Simple kay ko man sa naag. Tanaw na ko na aw. Lahi pagit sa una panahon ti kay una bitaw natin dili ina na ilang lubot. Inga kay dagko na kaayo. Oh, kani oh. Osus dako na oh. Kana ko alang o ay ba o. Asa Pila to 5 ka bukda? wala ka di ka bukiya. Pila? Ay Rosmar. Si Rosmar ko papansin sa Rosmar. Duha ka buok kani ako puros mga dagko ha. Hindi ikaw man mapi paguman ko sa hingan so ani ni kanay ako lang katawagon. Sige. Nya ang yang anay magbalik na pud ni og kuragi. Sige lang katakaon naman eh. Angan man lagi ni So, mahalin ni tanan ang ihang baktin, daghan na pud sa chay kwarta. kautang na daan. Utang naman daan. Daghan na pa sumangit puro ra utang daan. Kabalo na tinaka nang utang na midaan ti kabalo na lang ikuan ni Dudoy. Atong wala ka di ako 2,000 among utang sa ubos. Napaya amo 2,000. Kuno pa 4 bil? Wa ba may mga kuan ha balit bugas baboy sudan alang pun. Ang utang na daan. Yan maginang kuan kay buhay sa kuan basta nanay ikaran to utang na wala may pakuan pa tay bang Dudoy baya. Wala bu na Hoy, ka. kinahanglan gina siya ipatuna oh. O gani doy tuna doy. Tuna. Nagkatuna on siya oh tuglang man ta tido. Ha? Tuglang man ta. Gilang alingaang magud ang kuan. Alingaang sa iyang paminaw kay kuan baya. Ay agbahugan ninyo? Kani udto. Ay paniha kuan. Jesus, Ginoo pa dito unya alas 4 na. Alas 4 na bitaw. Usko na. Alas 4 naman hapit. Bahoy gani gagmay lab. Sama dako ra kay. Alas 2 pa ba? Di pa kaon na lugar ng gagmay. Oo. Nya, tampo, dali na sila. Kaya ito ilang halito. Okay, gagmay labo. May bawo. Di mo ka na may buntag. Buyag sa sila da, buyag sa da. Lahi na sa una ti kay. At sa una kay ko amo to. Kapis. Oo. Karon kay lahi sila tarawa ka niyo. Kaya nga no, kung buros pa ang baboy, kung buros pa daw kuno ang anay nga pakanon sa kuan unsa Tara na. ang lubot ang awat sa mga baktin. Oh, murag dinhi bang bubukad ila diri oh. Lahi na sa una. Binuyan pa na karon kay gagmay pa man pero pag dagko-dagko na di na pwede inian. Kay naay mga tanom sa silingan. Wala saag. Unsa ba na doy tahop doy? Ulan na kuan. Pastiting. Pullard og latiting. Na kay magbuwan naman kapin. Oh, maram agkaon agatos pa man sila gud. Ha? Gatas naman. Wala ba karon manibuwan ti karon nain? Magbuwan pa na sa pizza 9.
So daghan siya o kuan, daghan siya o baktin. Nya pila ka bug baktin na bakante? Kuan man sa pista isa sa birthday ni. Ala duha ba yato imong giingon? Isa naman kakinki man to ang duha. Ah, Then ang imo na duha lima na. Na sihingan so duha di. Kuan Pito? na, kalanglang isa. 8. Di 15 man nakabok. So napay unom. Ay nasa yung amo dai katong kuan ra gini gud ko. Aw 7. Nakakuha naman siyang amo 2,000 na. Pare pa sa duha daw. Kinsa ay mo amo? Di amo niya ko. Pali sa duha. Kaya gukul-gukulon sa iro oh, di ba ka na? Dili anak kinati kadua sila. Ha? Ya kabugon dili na gusto palakaw. Oo. Mo ba? Muna si Rosmar man din oh. Ang dula kina sila anak. Oh. Oh iya ipang Ya. oh. Ang bahog na ng baktin doy. Pero bagilab. Kani ang iya ba? Dako magtata sila na ng bahog sa anay. Ah okay na magyapon basta ingon to kuan na lang. Ha? Okay ra nara labahog. Ali mo dira. Si ukira nga. Bahog sa anay, dili na pwede bahog sa baktin. Ha? Tilaw-tilaw ra. Huy. Kanilang oh, ay iba. Ipadapli ni kay gamay bikil na na ah. Samad. Problema na sa dayon. Oh di. Ako Rosmar. Di. Ipaduol dito. Dili na sila nagduwa sa tao. Namura. Rosmar. Purot sa iro. Di. Ay makabaton anak isa parang nagsan. Oh. Sige. Ang bukat kay lupa no. Oh, dito na, dito. Ay nasa nung bawat ng mga tao. Abi. Una na oh, duol na. Di. Oh, managkaon? Sa imo ha. Dahil lang kasi magbugo kayo. O managkaon? Na, nagtungtong kuan man. O kaon na. Kaon na sila gamay. Di. Di. Ah sila simod tiba mugbo ila simod. Dapat dana sa imong bahuganan lang lapad kay para Ano to bligid ila bligid? dili sila magkuan Sugma. Dari uli ko. puot na ang uban di pa kaon. Na isa ra sulod naman gali oh. Oh. Dapat dana lapad. Kay ila ra man ang kuan diretso paak. Ato nang i-apply karon ang channel nila ni Doydoy. Unya ato sa i-kuan sa verification, step 2 verification kay para ma-apply na dayon. Dito ta sa payag kagani ha pero di man pwede dito kay wala may signal sa kuan. PM. Nya diri kay naa may signal diri so i-apply na nato karon. Para na dayon ads ang ilahang kuan. Wifi sila may maano diri sa ato magbayad kay. Oh, di pa di ay ads mag-abot pa niya sa kuan. Ano ang step 2. Mao ki ang step 2. Dali na dayon. Unsay wifi? Ngano man? Ha? Ta diri ta sa sulod ta. Kay tugnaw diri guys. Oh, tugnaw. Ay naku, hindi pa kayo natapos sa atak-atak ninyo dito. Dili sa sibusin. Paupo naman ako dyan. Kaya mag-opisina tayo. Sige, i-shout out yung mga ano nyo. Atak-atak. Oh, sige, yung mga kontra ninyo dyan sa atak-atak. Tao na yan. dati. Kana ilang atak-atak dati ang kuan ay anak dati tao dati kay apon dati no. Tao dati apon ilang kontra. Oo niya. Na si Doydoy aga mura si Doydoy si subayad aga buang kay kana siguro ilang kontra ila na uyab. Kana may mga babae pangalan. Nay Hana, nay Roslyn, nay Kuan. Mga babae din na sila lang puntaan naman ganahan sila anak dati nay buang sila na atak-atak. Nga ano di atong Hana og Roslyn ag Ang kontra man na ang kambi-kambi na sila na pwede ba sa uyab sila atak-atak. bisa-bisa ning nimo. Si Kuan dito nga kana ang mga kontra na mga babae na anay na babae na lalaki na nagkita ba nila mga ata niya magkuan na. Nawali mo na sila pangutan ah. Kasi nga ila uyab si bayan po siguro siya uyab siguro sa atak-atak o si Doydoy kay di man magundang sa atak-atak te. Ha? Na agay bay pa na ako naman tayan te ko nga. Lapatan ako sa daw sa mga atak lab sa mga kontralab. Pag anak ay babae man te. Oo niya. Nay Hana, nay Luxin, nay Kuan, na ana-ana. Tingko unsa ngano unsa ni mga babae na nagistorya man si bayan to sa bayan ano na. Sige ka na bilahin na kunan. Ako ana-ana ikaw ako
Putang ina, wala kuan kana, ikaw na kana. Kayawa, yawa ako to ikaw kana ana sila. Unya. Na basi ila na ilang mga uyab ala siguro kay babae ra magyapon na ay tao ra man kami. Nagchat-chat lugar sila. Check man nga kana naday magbapasa nga message then iya din reply na yun. Nga report kita unya. Kay ana ba? Nakita, kung magkita sila, makikita gid sila. Kasi ang yun mo. Na, gabi ba ko nakagits lagi ti. Yung kumao siguro ni kabuangan gini lagi. Eh pwede sila mag-uyab sila sa atak-atak. Basin. Na tanawa. Wa man sa ko kahibaw na ng Gabi ba ko nakabalo mga kaning unsa man na si kuan gudi sa nga. Kala siya babae na siya na. Iya pa nga ito kay doy abs na tawa isa siya doy abs nga atak-atak. Na bitaw. Na napi dakan pud lalaki din nga side diri pud babae pud nga side. Nya. Namo kay ni makita magkuan sila nga pwede ba sila mag-istorya ana di ba sino na-istorya mo sino? Magdula sila nga. Akin to say. Sayo yan. Akin yan. Ay pagkuan kay wala ka na ko gipangutan kay wa kay atak-atak niya. Na. Akin to. Yan. Sayo yan. Kana istikan lang say na magtiyo ang babae titiyo kay babae tingugid. Mag-stay lang sa tiya. Okay, kan sa polo ila man ang tabangan ang kontra na siya nga. Istilan da kuan ako nati sayo yan na si Brian po nga. Putang ina ka. Akin to tingnan mo ang kuan mo ang yabang Nga mo. Tagalog di ay. Pagkaasa ka na sila ka nga mga kontra anak nila daghan makaigong nasa Pauta, tagani putang ina mo. si Brian magali usa kay naglagot na sila Brian kay banga lagi daw yang kontra ang di ba tulo man sila magkalaban na siya katuya puta-putahon to na tong kuan. Si Duy pur kay ano bitaw. Dili siya di si Duy bro. Ito kapaling to na. Kagabi kita kay siya. Hulog siya hulog. Ko sa do okay ni mga tawanan no. Kalandi kay pambidjuhan ba. Kung gibidyoan din mo. Hayang gusto na tiyo. Nahayag kay kagabi doy. Butuo ta. Talaga sa koy ka ba? Lagi daghan lagi istorya lagi nga. Akaor ta ba? Nahayag ko nung pinag-atak-atak ko nung nagtuk. Hindi ko kami nagkipasibog ka na ko diha. Dani doy, may bawa na to karon doy. Nag-ingon ako no si Brian doy, putangin na mo. Barilin mo, putangin na mo. Si Sinsin ko din nadunggan ako babae Sinsin sa ala sa ikula. Kanang nag-istorya babae sa cellphone, istorya babae sa cellphone sa nga. Akin to. Sayo yan. Sige sila. Say nga. Sayra man siya. Sayra may pangalan sa iyang atak-atak. Oh nya. Na akin to say ate say akin to na isa nga o sige na kani puro isa to ate una mga bapa nila ate puro ate Ako nagasabi ng ganon. si potpot katunya ay mama nining gikuan si mama sipon kay dili naman nagkakapaistimayan ana siya nga putang ina ka bako ana lagi siya na mutugi ibalgwa sa mama ko ana kay di naman muundang Sa atak-atak. Atak-atak. na kay babae man na ilang kontra di ako uyab sa alasan na Hala, nakulo kay uyab doy sa atak-atak doy. na babae man na mga pangalan di na mga babae nga kontra na mga lalaki nga kontra na si Sinsin nadunggan ginako ang tiyo ni Sinsin nga Nga si Didi lagi naa lagi. wala kay hilom naman niya hilom naman siya Di iban. Ag iyon ka kay murag naay kuan, naay uyab. okay na igo nga usay mo kontra di alab kini mga babae mga siksik ay di na na kuan sticker ilang na pero babae to siya pangalan dito ako masa kagabi pa ko nakabalong ngayon ko nikin nga Sin unsa rin ang inyong kalaban sa kuan Sin kanang atak-atak Sin ano siya nga mga tao naman gyapon ni ma dito ni ko nakagit Ayun saka mga bae gini yung mga ano kay Mia. nabi mga babae mamaya na pa mamaya mi kuan Maya-miya nagduwa ba di ko? Atak-atak karaman. Hero mo to. Kawa. na dito ni ko Laila ida. Laila. si Laila puti na ingon na siya nga Laila. Ikaw nga, Sinsin, unsa na? Unsa nga, Sinsin, unsa man ang inyong kontra dili sa nga. Tao ra man gyapon ni wa ko nga. Nay mga babae Sinsin, naapon, nay mga lalaki Sin naa. Sabi man diri. Kita ko mo doy. Tino din ha? Nakita na ko gabi iti nay kuan Laila, nay Hana, nay Sin, nay kuan. Sana. Nakita na ko itong mga pangalan babae. Puro din bye-bye oy laki. Naap talag sara. Nawala ko kabalo sa iyang kuan gitext ito nga mag anak kay. Iba siya magtingog-ting kay sila ni Bay kay may pagawa sa bayan siya kay. Secret naman niya. Ana, pero si Brian kay Nahayang si Didi dani. o dala gabi kay ko sibog lab di naman siya maminaw sige na siya anak. Wala siya na. Wala lang. Dito di ko na matala ni Sinsin. Dito na ko nakagi si Sinsin nga Sin unsa anak kay nagtingog man ka Sinsin babae tingog sa babae sa Akin yan sa ikaw anak sa ako na bala tabi ka to anak bitaw. Kontra lugar to niya, kauban sila. Kauban
kauban sila. Oh. Kauban sila na. Malay mo ang kauban dito, babae pod. Oo nya. Oh, sige doy, ana imo doy, ako doy. Oh, nya. Maya day mag-chat di ay. Pagbawa nga. Oh, idol ka na ko doy, kidaog ka doy, sige ana binan. Oh, mo sila Nga, nakabuang minyak, sa Layla. Ay mao siguro tong idol niya dito sa katong comment. Oh, base na. Kay si Brian puti kay maana. Kay si Brian kay magkuan pa siya. Putang ina mo. Sige, akala mo ba talo mo ako? Ano mo ka? Asa sige. Tingnan mo, talo ka. O ka, ba siya. Babae sa Brian tina. Ako nag-away sila lang. Oo, kay mga idol. Siguro ilang galabanan ti mga babae siguro na sila. Si Brian na isa na babae na siya. Ano na? Ipaana sa si Brian. Na. Hoy Brian, alisa Brian. Si Duy po siguro ti babae. Brian, alisa. Oh. Babae siguro ilang na grupo. Babae yang grupo. Ngano maday chin pila maday grupo di ay tulo. Lima grupo. Alisa dini sulod. Sulod sa ba? Unsa si Brian kung ag-atak-atak? Sige, putang ina mo, akala mo matalo ako. Sige, bina. Putang ina mo, putang ina. Si Kim puti. Nakatulog lang sa gabi. Pusit yaw ako. Si mama. Pagkama, hilom na sa ating. Hilom na sa pagkama mag-isaan. Bawal mo, Kim. Ano siya, hilom. Pagkasun, nagigil siguro siya. Siya uwak, pustik ka. Tirahin mo yan. Gabi ina. Nagabi ka, kapakatulog ka sila kasi tambayan, no? Na si Brian. Na putang ina mo! Gaan ka! Akala mo ba? Talo kita! Sige ito! Di mo! Anak mati. Na si Duy kay hilom-hilom na kay mga babae siguro yung kagrupo. Oo. Di na siya pahalata siguro bakit para kay basi masaptan tanin ni iba. Oo. Na di siya sa iyon mga Layla kana sige Layla, anak kuan hilin. Dili sa mention ngalan. Oh. Hiling nga jujo. Kasi kami sa mga sisinti kami sa mga Ano kay Layla, umiyak. Ay na. Kasi sinti kay alam sinti nga. Nagtingog babae tingog. Karon kasi yung cellphone siya nga. Akin yan, ate say, akin yan. O sige, tirahin mo. Say ko yan. Natiyog pa babae ko na. Anong babae tingog man? Mataon magid. Gagabi ini ko nang utana sa iyan. Hagis na ko mga kangabuang na sila di siguro kay mga uyab siguro nilang grupo duha ka babae. Na laban-laban na sila nila. Sa mo tan-aw si Brian ay uyab. Ambot na sa kay. Sa iyang atak-atak. Si Doy. Si Duy sekreto ay hilom siya diha pero naa siguro. Ay siya pangalan. Ana siya nangalangkap wa tin. Kana kurtina. Nangalangkap na. Kay pag anak ganya. Nabawta lagi ko no. Okay, bawal. Ay pagtubag karon kay basig ko wala ba kabalo ba ka ay pagtubag nga. Bahuta ko no. Iko lang asa ang tamtas nila kay nangalangkap na natin nangalangkap. Ingon siya nga asa ko tulong putlap kay di naman maminaw. Na di lagi paminaw gali. Lab nangalangkap kay anak pa siya diho panggigil siya ba. Ako tutukaan gid. Panggigil siya doon nakaguba ang kurtina diha. Nakagabi lagi balino siya diha oh. Sibog sa lab di man totoo wala hanto hayag siya diha. Namo to gitawan ako si Tinsin na nga na sila mga babae nila lalaki na sila mga tao raming mga tao. Mga tao raming gid sila. Sa tanaw lagi nimo na ay uyab si Doy si Brian. Na akong gitar si Doy silip na ko na. Nama yang gitik sa dito nga i-report kita mamaya. Usot ay lab. Sa manaan na. I-report kita mamaya. Hala, usa ka to I-report kita na. Asa nang to i-report lugar ko mo? Amot kay nag-reply na po siya, reply. Na tak man. Na Tak, message. Na ako silip ko. I-report kita mamaya. Unsa i-report ay lab? Para di na makadula. Mablock siya. O kay tinuod no. Ako ay nabasanti ko. Unsa ka i-report mamaya? Wala gyud ko nakadito. Pero na kay uyab Doy sa kuan sa inyong grupo. Pero kay naagi na makuyab gid anak ti. Ha? Sa una ko na nagkawan na uyab anang kuan nakita sila sa atak-atak. Abil Brian na Ambot lang kay na kay si Brian nga panikaw si Brian nga. Sige, akala mo matalo mo ako. Putang ina pa sige. Oh, tingnan mo, talo ka. Oh, putang ina mo. Wala kay. Apa ni kamu kita kay para ma-idol di siya ba? Oh, nasi pot. Gago ka, ikaw ah. Ibig din Tagalog, baka Tagalog lagi sila. Kumakuyaw man mga ila, mga Tagalog speaking kuan man yan Tagalog ha. Di si Papa karon hilaw mo bawian sa kuan. Bawian ang cellphone. Bawian cellphone. Ako lagi. Amo na sila nga din sila ka tangtang sa atak di ay. Apil Brian. Putang ina mo. Akala mo Matatalo matalo mo ako? Ja, tingnan mo. Oh, talo ka. Lagi. Ako kay. Dili sad mo kontra dai ni Brian. Kauban sila usahay. Kauban sila sa hay. Ama si sa imo na kuya. Ana ba? Na maabdunggan man sa cellphone di iti.
Magtiyog siya madunggan na sa cellphone, wala mamilo na si Brian na yun. Open mic. O open mic lagi una na no. Anak ko no. Ay kinahanglan di ay kung magduwa si Doy i-open mic nimo. Una. Ang babae Para pati may kay kuan. magkuan pa ang babae di magtubag ka siya maala siya nga. Akin yan ate say, akin na babae gid ang tingog. Hindi ko nsa mo ginapunta. Babae. Wala dahil nga ilang kakabuang sa atak-atak kasi nila mga idol dito malay mo. Nya chat dayon. Chat dahil i-report ka unya. Report ka. Mo ako nabasahan ko report mo sa report ani. Wala mo pang tanawa tanan. Di mo kabalo lagi ana. Manguta na gani kasi para may bawaan. Para masapon na og naiya kuan. Nang tayo ko gabi ko nga sa Naiya chat. Abi na mo sila bi. Oh. Like ano to na Hana, na Layla, na Trixie, Naman na kay Mia. Maya. Maya. Maya na Mia. Wow, bayagi ko Na nag-atak-atak. mga taga sa buhok, mga taga sa buhok. Oo niya. Sexy ay mga clippings. Oo niya. Gi pangutana tani mo asa dani ang message na. Di ko mga asay mo kontra ani sa nga kuan wala pa kuan sa nga kuan anak na kay hindi ko di man magsaba wala lang sa ako sa paminahon kay ko nga basta nakabalo na ko nga babae lang kontra idol gini nila mga kontra ani nga kada tulo ka babae siya di isa ka lalaki para nga di lang siya magsaba di lang siya magsaba nga kana niya di lang siya mag-anak kay ilan siya kay mag-anak man kasi siya nga sige ka iya imo na iya ako na imo na iya mag-anak man sila siya hilom-hilom na iya secret man iya Naa diha sa atak-atak ang iyang kuan siguro. yang kalipay Dili, naa diha sa atak-atak yang sekreto. siguro kami siguro mo lang i-update na natin step to take ang lakaw na siya kaya parang di ba atak-atak Ato na ni i-apply guys. Kay grabe ang pagkuan ni iba sa atak-atak. Dagan millionaire daw ng ML ba? Streamer. nya na ka Mag-streamer ka karon. Magkuha ka sa TikTok. Live ko diya. Ayaw doy kay wa pa ka na milyonaryo kuno yung si iba. Dagan ka si Chooks TV. dugay na ka na wala na TV dugay na ka na wala pa sa Di kuya man tagabalo. atak-atak ka na Di man wala ka tagabalo na live paswido stream. Live stream managod. ano ba makanagtuon ka na mag-focus nga atak-atak Wala, na kuan karap- di ba kwarta wala. dapat mag-focus mo ka na kwarta Ug ba na nga magkuha ko sa live stream TikTok. Na tanawa lagi kuan na kadoy nga nay kwarta diretso kay para makakwarta. di kay wala may kuya pa na atak-atak na siya Dugay na di ay. hantod pa karo atak-atak kaya pon na nagkuan ta cellphone sa una na naguba ay nabago ni cellphone sa una di na pag iso lang atak-atak Nya. hantod karo na mga atak-atak Unsa man ning atak-atak duwa man di nagka wifi lagi. iyon Man di na wifi. Dini ka pikas. Dini ra ka pikas. sige tura Kay kung dini pikas kay kuha na yung kanang message niya. So karon guys ato nang i-apply. So okay na. Proceed ta. May lang og ma-success ni ang atong pag-apply sa iyang monetization ni yan ang tukuran niya Doy. Ang ko. Kang karon. Pagkuan di kay kaunta. Pagluto sa kuan. Kangkong. Wala ka brown outon. Tangkong ba? Kangkong na ito tangkong. Ha? Dili ba ka na 5 fingers lami. Brown out? Timinga oy. Mana? Guys, okay na ang step 1 and then also ang step 2 in progress na siya. Abangan na lang ugma og unsay resulta ani kay within 24 hours na naman dahil result gawas kung magka problema. Mao nang abangan. Monetize na si iba. Unya na ay giluto siya nga. Diara. Mga unta. Kaya nag-burn out man. Man, unsa man ni adi ay iba? Suka. Nay sili ni. wala sa sililat O alin na pag den ikaw. Ay duy. Suka sili. Ano sa ni padaplin wa naman ni kuryente. Kay nag-burn out naman. Timing kaayo guys. Nya karon mga unta ha. igo lagi mig ka monetize Kuanta maniudto ta. Maniudto ta no. igo lagi kayo Wa pa na monetize. dili ba igo lagi naka Igora naka kuan. naka sa Swerte jud siguro ni A. Swerte jud siguro ni A. Abangan na lang lagi ugma guys. Dali iba, lingkuran iba. Hoy, Kim Kem. Ingon na ingon din niya. Kem. Ali na. Unsa ingon na. Cincin. Unsa Unsa. ingon sa mag-chat ang Google. Magkuan naman siya mahibawan na ugma kay naaman sad na siya i-email nga magkuan na ang step 3. So
ang problema jud ang kanang step 2 moy delikado jud kay naa. So nakasapo na siya tingnan mana si Tito mana. O mana step 2 may bawa na nato ugma kay in progress na siya ang tubig doy. Pero di sa ano man. Unsa man na? Isa ka tab kay ako. Agasa lagi yung tubig dani. Lubog mo sad kay. Lubog tubig. Lubog ang tubig kay ulan man. Uban ni ka. La mga unta guys, kay lamig kaayo ang among pagkaon. Tagulay guys kay man naman karne. Manyod to tantanan. To agi tampo dani. Wa man nagkanam ang sili ah. Among kape. Aman yung kape hurot na yung kape nga tagagla. Ay mo kape day. Marami na sila doon, nag-atak-atak na sila doon. Nagkagulo na. Bye-bye. Bye-bye. Ano yung hego ba man parang TV? Para ka dadao. Ako na sa may magkuan, blender. Ano magkuan? Para TV nga para diyo. Suga ba? Suga. Yung kari dito na biling. Ito yung kari dito. Ano ito tagiday? Aman. Iya, iba. Alam lang. Iya, ano lang? Ha? Iya. Iya to ha? Ano ba na ito ha? Awo. Kaya ito mo, baho? Ali na, kao na. Nasudan mo, adobo. Lawin sila mga wifi. Ha? Dapat sila yung mga wifi. Uy, wala na yung wifi kasi nag-brown out. Tuwa dito na po ay pakuha na pero tuhin na bilang kape uto sa kuan. Tura oh. Nga, Oo. Aman yung kape ni katong gihatag ina sin tunga. Wala nang kape diya. No? Ito dia. Be. Kita sa bara. Oh. Ina ba asa yung kape gata na siya kuyab to tunga sa dusina. Gata na siya kuyab. How konting. Wala ko rin dito. good luck na sa kuryente. Ito, agas ang tubig. Di ko sa tao do. Yang Una, nakaiba? Pamahaw, lamig nagsudan. Adobong manok. Meron guys. Kuan naman siguro di kay kalingman ra ni kay kanang kuan. Saya nagiguro yung bracket, yung bracket. Tanan ko ni ugma pa man nagbalik god. Ibalita baya. Presto. Mabitaw na-recharge na ako na akong power bank ko. Sa ugma pa nimo balik. Naka-upload na maka mo. Karon. Ako man na? Okay lang. Dami kayo halang.